gisaway o gibaharan sa Ginoo nga silutan ang mga tao nga nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Lingiyay mong tupad inawa ka maghimog Diyos-Diyos. Idolatry ba? Niyaon sa may usas mga Diyos-Diyos nga gimensyon Diyos Ginoo, kanig yung plata o bulawan, kining bahandi sa kalibutan. Mao ginay atong kasagarang simbahon, atong tahuron, atong pasidunggan, atong panalipdan, atong palambuon kana gyung bahandi nga kalibutanon. Lingiyay mong tupad na naningkamot ka mudaghan imong kwarta, mo na imong paningkamot ron. Maora ba ginay ato niya wa na ganitay kwarta, ala problema gyud, problema, pero di gyud maproblema nga wa na siya Ginoo. Wa kayo na problema nga wa na siya Ginoo, wa na simba-simba, di na magrosaryo, di na gani mo basag Bible, dili na gani mo kumpisal, wa man gani kasal, gapuyo-puyo ra, wa gyud maproblema. Ang problemahon gyud asa kog kwarta, asa kog kwarta. Di ba naman tay kantang seek first the kingdom of God? Ang pangitaon gyud unta nato ang gingharian sa Ginoo, ang presensya sa Ginoo, pastilan ang pangitaon, ang kwarta naman hinoon. Namo na. Nya unsa may sunod? Inigsigi na tog pangitag kwarta, ang sunod mahitabo mag-away ta. Kusog na kaitang manaway sa atong isig katao, labi na gyud og atong gitan-aw nga murag mas makakwarta kay kanato. Mao na gitawag og business competition, political competitions, clerical competitions, kaming mga pari ana. Ang sa hinungdan kasagaran among maawayan og inyong maawayan og atong maawayan kana gyung kwarta. Hangtod mo sangko na gyus gubat, para aning gubat karon Russia og Ukraine, Hamas og Israel. Ang usa gyung dako kay diha nilang rason nganong gagubat na related gyus bahandi kwarta. Mao ra gyud na. Nganong mag-away ang banag asawa, tagsara kayo mag-away nga mag-ilog sa paghigugmaay, kasagaran yung awayan, kwarta gyapon. Tinuod dili. Nya kanus aman tamuhonong ani. O na nga diri sa atong kuan, dinhi sa atong tubag sa Salmo na nag-ingon ta ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Pasabot ang katawhan sa Dios, ang mga tao nga tinuod yung mga matarong wa magsalig aning kwarta o bahandi sa kalibutan, ang gisaligan ang Ginoo. Nya kon sa atong pagpaningkamot ang Ginoo na may atong number 1 nga sundon o gisaligan, una, relax tang magpuyo aning kalibutan, wa tay ratol-ratol. Si Kristo relax ra kayong ni alagad sa katawhan o nanudlo sa katawhan. Naidadon niyang masakiton, mga giyawaan, iyarang ayohon. Ginganlan siya amigo sa to? Pangulos mga yawa, iyarasan gidawat. Basta sige lang gisiyag pagula og yawa. Pasabot kay Ginoo may gisaligan, dili ta matandog sa mga bati nga komentaryo gikan sa atong isig katao.
Gilain na sang lingi sa imong tupad na dili ka masuko kung libakon ka. Di ka maratol. So nga naong nato dali kay matakdan inig libak yun ikadungog ang gilibak putak-putak sa dayon ana mao na atong kuan nganong dali man ta maratol kay nagsalig man ta nato nagsalig man ta sa atong kaugalingon amo nang niingon sa diri ang inyong Dios mga bulawan og plata hinimo ra ni sa inyong kaugalingon maliwat ra sad mo ani ngana no na karon ato nagyong usbon ang atong panghuna-huna musalig tas Ginoo niya kung musalig tas Ginoo magsunod na ta sa iyang kabubuton ug unsa may kabubutos Ginoo kinahanglan atong higugmaon alagaran ang atong isig katao dili ang atong kaugalingon. Lingay mong tupad na alagaran ti ka sugot ka ana alagaran ti ka sugod karon sugot ka na nya moingon sa na siya ako lay alagad nimo mao na magkuntis na tag-alagad nya kay magkuntis na mag-alagad magsige na taghimog mga maayong butang diha sa katilingban apil na ning paglimpyo sa ato mga kanal aron iniguan og dako dili mo baha nya ang ato mga government officials tarungon na nila mga drainages dagkuon na nilang drainage ila nang panguhaon kanang na nagpuyo anang daplin anang mga sapa o mga sapa-sapa haron nga dili magpunay labay anang mga basura diha anang sapa o mga kanal hantod mo clog up purti na gid hinoong tubig manaka nas balay tubig manakas balay murag na ibuot no adto pa kusina mag-agi ana nya reklamo dayon ta alam kalamidad ana unya nay dili makalamidad nga wa man ta maghigugmaay gasiguro ay naman lang ta ana mo nang mag-alagaray ta nabitay ning di ay niingon ako dire pader i-announce ra ni pader kay kuan kuno sila tanaw na to ug maay baka ni sila Cebu General Services Incorporation nang inahanglan og mga production operators tanaw na diha mao na siya kinsa toy mga aplikante ani mga 18 anyos pataas high school graduate junior high school, senior high school, ALS, college level, apil man tanan. Sige, tanawa lang dyan ninyo, yan naaman ni sila kaning kuan, sa ingan ani, QR code, scan para maka-apply mo. Nindot kaya na inana, mga job opportunities. Pero, may tag arang-arang sa nisiyag, ma-income. Niya, dili unta business nga makapahimos ra ang employer ang employee magkamang kalisod dito sa ubang nasod labi na sa mga nasod nga atong gitan-aw nga mga first world atong tanaw atong gitawag og first world ang ila dito mga empleyado inig humagtrabaho mga usa ka tuig basta dili lang gyud bisyoso dili lang gyud kanabang kuan kay ba careless kayo nga mogamit sa iyang kwarta duna na sila'y house and lot nga mapalit nya makapalit pag yung sakyanan after mga 1 year 6 months to 1 year dinis ato ni-retire na lang utang lang yapon ang giba hasta ang retirement nga nadawat di papaigo usahay ibayad sa tanang utang kanang naibong yun bitaw ko ang dito sa ubang nasod nga kanang mga gitawag lagi na to first world ang ila dito mga empleyado bisag kanang mga crew lang bisag kanang ganing tig trapo-trapo lang anang lamisa
na ikaw galingong sakyan na ano eh. Na nya makakaon sila bisan unsang klasiha sa lami ang pagkaon nga makaon sa mga VIPs nga mga tao. Kaya nga naman maka-afford man ang ilang sweldo. Ana. Diri sa ato, aririgitas pungko-pungko, no? O niya, ipalista pag yun iguman, pastilan. Pungko-pungko pa, putos-putos pa, ipalista pag yun. Dito sila, makasuot sila ng mga casino area, naman ay mga eat all you can, or mga order-order, nga mga mahalon kayo. Kasuot sila. Niya, mga crew na, mga clerk, o ba na, mga janitor, nanay mga sakyanan, nanay balay. At least, kanang food, clothing, shelter, kuang yun, na ganing, muna'y minimum requirement nga ihatag sa gobyerno ngadto sa tanang mga tao. Food, clothing, shelter. Subo palandongon dinis atong Pilipinas, wa kayo'y nagpakabana ana nga kinahanglan ang tanang Filipinos na agyo'y klarong food, clothing, shelter. Nga sunodayon nila dito, education. Ilang mga estudyante dito, labi na college level, na sila yung mga part-time job, tagaan na sila sa gobyerno. Nya kayong ilang parents mohatag mo sa nila og support, inig human sa ilang klase kanang school year, mo bakasyon ang mga estudyante, lain-laing mga nasod pa bakasyonan, ginamit ang katong ilang natigom sa ilang part-time job. Kita din sus, nakalabira na lang, wag yun, kabalik ka, tabok na tos laing nasod, wag kasuroy, ultimo mag-organize og mga pilgrimage, sus, magpangutkot pas og dili jud ka mga dagkong dato, sus, pari ra gyud makatabok-tabok dayog laing kuan. Ngano man na, tungod nas atong kahakog, sa atong Dios-Dios nga plata o bulawan, sige yung tigom, siging tigom, bahala na mo diha, wa ko'y labot ninyo. Muna ang nanaglingkod sa atong gobyerno o nanaglingkod sa simbahan, maogyoy mga kwartahan kaayo. Bitaw, ano nga to manang i-deny, bisan unsang lingkuranan of authority sa gobyerno o sa simbahan, kasagaran gidihang naglingkod, muarang-arang gidayon ang ilang financial sitwasyon. Dinhi nas Pilipinas, ato lang gining klaro-klarohon, ay kunyog totoke, kay naglingkod sa kog authority, ni asad nako ang daghang kulikta. Pero ako nang ipasalig ninyo, nga wa ko'y gitigom, ako nang gibalik og hatag sa simbahan. Ngunang makita ninyo dinhis ato nga naagyoy mapahimuslan natong arang-arang nga mga facilities. Nakatagamtam ang dili lang jutay kung dili daghan nga mga nanginahanglan. Mailhan sa na nimo mga nindot nga mga government officials, ug asa na sila ma-assign nga departamento ug authority, munindot gyud na ang ilang departamento, unya ang ila sa mga tao nga giatiman muluag-luag gyud ang gibati. Makaginhawa, pero kaning mga corrupt, kaning kwarta gyud gihuna-huna, ay sus, murag giloo koy, murag gikumot sa agila ang liog sa mga ilang mga taong giatiman. Pangutan-an ning ato dinhing mga staff, mura ba sila giloo? Oy, nisinaw ang mga naong, nanagko ang mga tiyan. Pangutan-an ni na nag-serve sa atong simbahan. Tanawa, pangutan na. Nawa na to. Just, mas una pang makakaon sa gi-offer kaysa pari nga gi-operan. Usahay makapangutana na lang kung unsay lami atong akong gidawat nga offer, kay wa naman diha, putos na malay nahibilin. Ana lagi i-serve na diha, good, i-serve lang. Pasabot
maghigugmaay ta. Muna diri sa atong ebanghelyo, si Kristo bisag kinsay mo duol niyang nanginahanglan iyag yung tabangan kay naaman siya'y abundance of power of God. Kita sang tanan na asatay abundance of the power of God. Dili ta basta-basta kay mga anak tas Ginoo. Ang kuwang lang nato no nga dili unta ta magpailad sa yawa. Nga sigihan tag ingon nga kanig yo'y simbaha, kaning bahandi mo'y simbaha. Unsa itong simbahon? Ang Ginoo. Ug unsa may itudlo sa Ginoo, ipaambit ang bahandi. Ako bitaw karon naka-resolve gyud ko nga ako ning balik-balikon kay sige man kog baligya aning slots. Ako na lang sa ning balik-balikon nga unsaon ninyo pagpadala og kwarta nga online nganhi sa atong simbahan. Okay lang ang actual mong muhato dinhi sa inyong donation, pero online gani kanang kwarta padala, bank to bank, GCash, ayaw kay mo kumpiyansa kay imbis ang ato mga kaigsuonang naminaw nato nga mutabang sa pagsangyaw sa maayong balita, mag-scammer naman hinoon. Ilad-ilaro naman ang ato isig katao, gamiton akongan, gamiton ang akong naong, gamiton ang akong misa aron maka pangilad sa uban. Okay lang nang nag-vlog nato nga ibutang tas TikTok, i-reels ang atong at kining atong wali. Okay kay nastanan kay that is preaching man, nitabang man sila preaching. Nayuban diha dagko na gani kayog mga tingali na income kay dagko daghan naman kay mga viewers. Lipay kay ko ana.